Mga igsuon, sa giingon pa ni Father Paliola sa usa sa iyang mga sulat, sa iyang pagbiyahe pa lang gikan sa Roma paingon sa Pilipinas, naglisod na siya. In fact, hapit siya mamatay. Pero abi natog mo give up siya. Nalipay hinuon siya, niingon siya, kining akong pag-antos karon, rough drafts lang ni sa bigger suffering nga ako masinati ug mauni. Apan ang nakanindot mingon siya, kining tanan nga mga pag-antos is just a foretaste of heaven. Mao na atong kinabuhi isip Kristiyano. Padayon ta paghimo sa kabubuton sa Dios bahalag lisod. Kung dili manggaling mahatag ang reward diri sa kalibutan, lauman nato nga ang divine justice, ang divine reward tuan nagpaabot sa langit kuyog sa Dios. So mga igsuon, padayon lang kita sa paghimog maayo o dili ta mo give up bisan kita ang mahimong dautan. Padayon ta sa pagsultis kamatuoran bisan kita ang pagasakiton. Hinumduman nato duha ka letter P sa kinabuhing Kristiyano, prayer plus perseverance. Prayer, magampo ta nga muliko natong pagtuo, pagsalig. Ikaduha, perseverance, nga sa atong pagpaningkamot dili ta mo give up, mula hutay ta. Prayer plus perseverance ato nang paningkamutan mga igsoon.